Sa iyang kabatan-unan, naglibog siya sa iyang kinabuhi, ug murag walay direksyon ang iyang lakang. Ug dihang misulod siya sa simbahan, dili tungod kay nagplano siya, kundili kay nangita siya og kahayag sa iyang kalibog. Didto iyang nahimamat ang usa ka pari nga matinahuron, hilumon ug puno sa pagtuo. Ug nasangit siya sa kaayo ug kalinaw nga iyang nakita. Sa iyang pagdako, ang iyang pagkamahinuklogon misangko ug nahimong pagtawag. Siya na ang naghatag og kahayag ug nakapadasig sa uban. Nakita niya nga wala sila diri kay sila maayo. Naa sila diri aron mamaayo.